Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalnon. Gani nga scene guys, mauna ni ang panghatag sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni guys, mao ni mga atong ipanghatag, ipang-apod-apod sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Ang atong mayor Eric S. Pahulio naningkamot para makapanghatag og mga ginagbay nga hinabang alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Unahon gud namo ang kaayuhan sa katawhan diri sa atong lungsod sa Matalom. Okay, magtinabang nga ta kanunay para magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Ang ipakita guys, maunig lahi nga hugnaod, lahi ni nga grupo para ipanghatag sa katawhan diri sa atong lungsod. Abaga nga scene guys, maunig ang ato ang pagkakapod diri sa katawhan sa ato ang lungsod katong napiktuhan sa bagyong Odette. Maunig madawat sa karon nga kuan. I-schedule ni guys sa kada barangay para mas makakuan ba adunay matabang o makatabang sa katawhan diri sa ato ang lungsod. Okay guys, maunig mga scene nga ipang apod-apod sa ato ang katawhan guys. Lahi po ni nga hugna kay agdidto to guys, pero lahi pa to kani lahi po ni nga ipanghatag sa katawhan sa ato ang lungsod. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Maunig on guys, maunig ipang-apod-apod sa napiktuhan sa bagyong Odette diri sa ato ang lungsod. Mao guys, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Mao po ni guys, ipanghatag po ni pang-apod-apod po ni guys na kaning mga kuan. Mao po ni scene guys nga ipanghatag kani pod ipang-distribute to ni sa bukid. Ipang-schedule na lamang pay ag oras kanang kuan na guys na ipanghatag ko ni naningkamot ang atong mayor Eric S. Pahulio nga mahatagan o maayong serbisyo ang katawhan diri sa atong lungsod. Iko live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom nun.